Yo, what's up, no, mga masters? What are you doing? Yes, I will cooking. You will Cooking show. cooking? Yeah, cooking show. Yes, sir. Do you know what? Alam niyo ba kung anong lutuin ko? Tagalog na si Mr. Lembay. Yes, dapat upgraded na tayo eh. I will cooking cook rice. Tanaw na to sa ihatod karon na mga pagkaon, masters. Ano? Liliw na to. Can you see this, mga choy? Birthday oy. What the? Grabe. Grabe. No, nina pa yung cake. Grabe litsun dako asal. Nadyo kay mabring house ulo ron. Wa man ni ulo ni. Ulo no, tibok litsun na. Ano si boss gid ay 35 kilograms tingali na ba paminaw nako. Lami, ginagpanit. Mga 10K na sa Pinoy. 30 kilo na, lami, Grabe. ginagpanit. Grabe kayo ang Mommy's Food Tray no, gapo kailang mapagkaon nila. Order mi karon. Legit ang kalami sa Mommy's Food Tray. Pangalan ko lang daan. Usay masulti nimo sa Mommy's Food Tray, Mr. Lem. Pangalan pa lang daan jong lami na. Sa tawag pa kayo nga mami. Wala. Lami na kayo. Oh, basta lutong mami lami na. Yes. Grabe lang gipadala na mga pagkaon ba. Makapang sana all gyud ta. Wala ta nagpadala sila senior high. Gugu. Mapil mo kaon jong ba? Wala, lahi na akong tirada karon. Tuloy. Single mom na abroad. Wow. Wala akong matirada karon. Sana all. Alag saba kay apil naman na sa tong video. Ay saba kay ang true love nasa single mom. Basta kay abroad lang. Kabalo na kang abroad, mahinatagot. Wow, malulayon. Maluluyon. May humok na kasing-kasing. May humok na kasing lami kumoton. Joke lang. Dol gamay long, layo na kayo na. Le? Kumusta ang adlaw ni mo boss? Okay kayo boss. Kumusta ano na? Ikaw magkano? Sige, 1, 2, 3, go. Kumusta ang adlaw ni mo boss? Kumusta ang adlaw ni mo boss? Tara. Kumusta ang adlaw ni mo boss? Hello, Mommy's Food Tray Packages. Magpa-deliver ako sa inyo mga lamian ng mga pagkaon. Sa kayo sa presyo, basta itong pinakalamig na pagkaon. Okay, salamat. Thank you. Napakuyati manunon na lunga guys, lungagunon guys. Ano na makaon. Okay, gutom kayo ni ko mag-video. Oh, tinod na. Nag-video ko sa amo ang behind the scene guys. Nagluto sad ko og kanon namo. So, ako'y galunga guys. Oh, ako may pinakabuutan sa among crew. Oh, ako'y dagalungag. Ako guys. Ako may kuya sa among grupo. Ako may kuya. Oh. Dire. Hello? Napa may tubig? Magi third. Napa may tubig, kilid. Magi. Ay, di ako ang naglungag ato guys ha. Dili ako naglungag ato. Ako'y galungag. Guys. Hello man. Sa third. Dali lang kayo. May tubig. Wala nga, hinugyan ko na kay balik man. Dili gud ako naglungag ato guys. Wala, ganito. Oh, kailangan pa may tubig. Oh, dili gud ako naglungag ato guys. Hindi pantay ang panani kayo third. Oh, dili gud to pantay lang kayo guys. Dili ako naglungag ano. Dili ako naglungag ano guys eh. Ooh, Humpty Dumpty, sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.